Kumusta naman ka? Kumusta naman ka Nisa? Okay raw eh. Kumusta dito sa Manila? Manila iba, kumusta? Ingon si Jisa. Oh. Maraming bakit. Gihapon. Maraming bakit. Dagan ikal dito. Jisa, ikal may... Kumusta sa Manila? Ay! Nindot ka na dito ba kay? Namutik man ka. Oy, dili po day, ang tubig po dito day. Blooming pa dyan siya. Siyempre, Ah, gibitok. kuan ba ya? Stress free ba ako dito sa Manila, dahil sana Caesar, seryoso mo kayo Caesar? Ka. sige, sige, tanaw siya ng kabaw diha nga pare-parehan yung Ay. now. Caesar, mga sarsi day, sarsi ba to? Sorry. Kausa na lang. ay, gani, kay Kausa wala. na lang kanako ha. Di ingna na tamong ay kung tawag na panganak. Kay di na na ako. Jisa, Sariya na nga. Jisa. May gani si Sarsi no, kay ang iyang pagkabayot ba? Ang iyang pagka-jorikat. Tago di pa sa ubang inani ba nga bayudi nga porting dadlaran kaayong pagka-jorikat oy. Isa ko anang mga muladlad ug maayo nga mag-makeup, magkanang magsandal nga pambabae jud lukod kita naon. Ito lang si Cersei ba kay? Bilib kay kung Cersei ba? Tago rin na iya. Siyempre ay. Paano mag sikreto ng labok ba niya na? Sikreto kay labok ba? Gawin kay Pwede labok. di ta magpaladlad ug maayo. Ngani ka sa galang mo ko nang yan nagud ka nang. Sarsi, maibog kag. Maibog kag kanang babaji o Ay lalaki. siyempre oy. Ay bukog babae oy. Hindi sa kong laki. Kalamis live. Ganito pa ni Caesar. Lami man gud ang talor niya, lami sa dang luso day. Ay grabe ko. Duha jud kay kita Eh, halisa. syempre, all purpose. Pero lami to yung dako po dahil niya sa kanang sa taller sa dahil lami sig kay tong dako. Mo na kasi kabantay mo kasagaran sa simple ba mo pa jiti hugag ug binuhatan. Sa Kanang, mao sigurong naglain panahon sa. Sa inlan man tanin yung live panahon, ay may magamhanan ta. Wala, wasa ko ingon nga sa ikaw Pagtuon yung sa gamhanan. Wala eh. So, di gud angay masuko gud. Kay ang beauty ato man na. Oy, pero kay bawo mo day. Wa. Ganahan jud ko karon makaybaw na mo day. Isa man. Ganahan jud ko mabuntis day. Ano bang kanang Ha? dako ang tiyan day mo. Mabuntis mo ka anak day. Ni naunsa man ka Sarsi. Uy, nagdamog ko masad ka. Sa to, kila to. Siyempre day, one good na gyud kilat ug dugdug. Asa man taong ka na eskwela day oy. Puta nga Ricky. No siguro si Sarsi. Magkuyog dyan na ang kanang dugdog ug ang kilat day basag nay uwan. Yung kilat ko Binugo naman sad mo oy. Yung Asa kilat to dai pag ingon ni Sarsi dai nga ganan siya mabuntis kay dili oyon ang kalangitan. Mao gani, maigo niya ta diri imong. So pag buntis mo laki man ka. Okay. Isa, muuna lang ko kay lain mo kay palibot oy ngit-ngit kayo. Ha? no? Chris, Sarsi, bye-bye. Tama sa kangit-ngit si mong naong ima. Mauna lang sa kuday ha. Asa masag ka? Mauna lang. Uy, Sarsi, uy. Mauna na lang sa ko ninyo kay mapuyawan mo maigo. Wa man mo nag-ingon nga magmaron day ta oy. Ulo, oo. Manaya. Sayo. Ay, sige. Bye. Sige bye. Amping. Ay. Sa Uh-oh. Isa. Katungkuan ba? Ito bang tabo na to ba? Ay saba nila ha. uy, gibagot pa sa lubig ko. Mo gani bisi mo sabat hanabi Ay kanila kung sabak, uy, kay barkada ra bata. Mo gani. Pero Cersei, lami ra ba Cersei? Uy, lami jud iki. Kibaw ka na jud kay taller ba ya. Nasa koy luso di. Lami man din isa. Paslak diha ang luso. Anong Bangag. taller ay lami kita paslak day. Cersei, kana Tigtugnaw man niya, uwan-uwan. Lami ra ba kay nagana? Ano di sa uy. Ay, sa uy laina nimo. Mas bana sa tanimo ay. Di pa yun siya, uy. Wa kang gimiyaw. Siyempre gimingaw uy niya makuha niya ba. Siya man. Mabalik niya tong kalit silang duha si kuan. Di lagi itong balik, eh, pati na, bundak ng ganang uwan, no? Dali din. 1,000 years later. Jisa! Gawas diri day. Kay kumutong ko na imong naong nga murag kinumot daan. Unsa ni mong gibuhat na ako day? Kalagot kay kaday gawas ayon day mindras nakapugong pag ko og gamay mga ana day. Day, ay pag ginahinay diha day, mura man kag bao, ha? Ang ko magkaktiyan. Buntis ko si mong gibuhat day. Ah, buntis ka?
Oh, nabuntis ko, nagtukog bugtik ran ni. Ah, Karon pa ba ka? 10 months na ni Day, 10 months. Ngano karon pa Mag-11 months na ni Ugma. Oh, 11 months mo gawas na na. Ngano karon pa man kani ari nga buntis man di ka. Nagtuo ko day og bugtik ra ni Day. Ha? Oh, naglihok-lihok man gani Day. Oh, mura mag-corporate ni Day. Paduol diri. Paduol na ko be. Ano mo paduol? Ayaw dira kay makuan ka ma, makuan ka. Unsa may tuyo ni mo, ha? Bully nga na atong anak. Panubagdan yun ni mo Day. Natural pa nung natural saryo kay ako gigibuhat ana saryo. Wait lang ha, nagbuntis man ka. Dapat ako may buntis. Laki man ka. Paulang mo Day, yun sige buhat ni mo na ako Day. Nganong ako ang nabuntis Day. Ay, Kataler man tanay mo ha Day. unsa man paggawas nga. Si Sarian ka. Isasarian man ka ha. Hindi tayo sakit yan na Day. Mulusot rin di sa kong lubot. Palusoton Day. Diri sa gamay nga ka ng bangag Day sa kong luso. Sarian di ayo nang ko alam makakaon niya tae atong anak niya. Kana Day. Hindi pa ni kakaog tayo. Mag-11 months pa ni Ugma Day. 12 months mga anak. Ampay masanan nimo nga buntis ka. Uy, ay naghilak-hilak din ha. Kinahanglan lagi ni mong panubagan Day. Panubagan lagi ko na saryo. Kinahanglan ni Day. Sugod ka ron, ari nakapuyo ha sa mong balay ha. Dapat lang yun Day. Dapat ako ati manon di ka hantud mga anak Unsa ka. na lang ikasturya sa laing tao Day sa mga silingan. Asa lagi na nato ipaagi ng bata. Uy, Lubot lagi Day. Ugdi sa bangag. Kaming mangag Day. Sa kong luso Day. Mas asa stress. iluso no. Hindi ko Ko na. matana Day. Mas stress ko ni Mana Day. Dapat kay malipay ka di kay masigihilak-hilak kay mo. Palipay ko kung Ang anong imong bag naman giwish. ka. Oh man, Ha? lagi man Oo. lagi ko. Kami na sagod saryo. Ang imong giwish nga mabuntis ka. Ano natupad na oh. Mo gani Day. Malipay ka. Natupad na Day. Oh. Tupad. Mm. Ang tupad Day nga mga uso kay karon Day. Di na pwede nga may makapabag-o ni mo ang tupad Day. Ha? Pinatupad na ni Day. Saryo. Sakit akong ulo pero karon na relax na Day. Sige lang, anak, bali na ta. Ako na yung mahimong laki, ikaw na yung mahimong babae ha. Oh, pwede ra Day. Kay ako may buntis. Di kay man trabaho Day ha. Ako man Pang-apply dito welder Day. Oh, ay Tumisi. kabalag ka. Kabalag ka. Di, penteng. Ako ang Pang-wire buhay brand ako, dito. Uy! Seryo! Butangan ti ka sa kung kinumo ron Day. Serious, sariya ko Day. Sarya di ay, sorry Sarya, Sarya. Sarya. Ako, Jisun. Jisun na. Ison Day. Kuan mami ka ng... Uy, Sarya, di mo, nabuntis ka? Unsa may tan-aw ni mo Day? Tus lukong ko nang kalimutan ni mo ron, lugsot na ron. Ha? Nangupanan ako ba kay... Okay, Laro kay- kaklaro na din Laro mo kay dako na Maripis, ng mata nimo. Sarya, laro kay number 1 ni Maripis garing Bugara. Uy, lalekir ba siya niya? Buntis di siya. Awa diri Day. Kay bisig gisamok-samok lang ka diri adto ditong Lalaki Daniel siya. Day ay pag pinaakay mo gams to gams Day. Oh, nara Sige mo ganito. na ay sige tawa dia Day. Tawa diri Day. Naninood Kana, Day? siya. Naninood Kana siya. Jison kana mga nood na ta Kana, kaya Sarya. pagamtogan mo ditong Daniel. Ay Day ah. Ay pag sinay Day. Ay. Ay. A few minutes later. Ay, Jison! Murang mo gawas na! Ah! Ay, ang palikuran! God. Mga anak na to! Mga anak na to! Ay! Boss! Agay! Gawas na! Gawas na! Mga anak na! Hala! Maayaw ni! Kay nanay short! O sinina din na ka na ilisan! Oo! Inigdak ko ani! Klaro ng kurso ani! Sarsi. Mag-army! Kung anak na! Hala! Mayo ni kay nanay! Sinina daan og short! Ay, klaro nang!